Mayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo lain sa mga adlaw ngayong gidugang sa atong panahon din sa kalibutan. Ni pinagapadayon pagtuon ini ang balaang mga pulong ani as balaang kasulatan. O iyang matambag may ako sa ipaabot kaninyo. O una sa tanan, salamat ko sa akong mga viewers o mga followers na daghana. 11,000 ang viewers na ko. Then, ang followers mga 3,000 plus. Salamat kayo, no, nakabaton ko sa mga followers. Napatalingho, ganin mo bukos tambag sa Diyos. Ano yan balaan, kasulatan. O, ang tinguha sa akong kasing-kasing, o akong pag-ampo at Ginoo, maunta, ang nagpagkakabot ka mo pagsabot sa kamatuoran, sa tibuok kamatuoran, no? Kay balo mo sa kamatuoran, walay bakak nga nagikan sa kamatuoran. Maluta nga, ang kasuguan gihatag ngadto kang Moises pa naggrasya kang kamatuoran, miabot pinagi sa atong Ginoo sa Kristo. So, sumasa akong intro mga buhat kapitulo 20 bersikulo 26 27 pamatuod ko kaninyo karong adlaw matud ni Apostol Pablo nga dili ako kadatugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo, wa ko mahunong, wa ko mosibog pagmantala kanyo sa bugos nga tambag sa Dios. Bugos nga tambag sa Dios. So nga akong ipaambit nyo rong adlaw, ang uluhan ini, the origin of the gospel. Ang gigikanan sa maing balita. So, sa Galasya Kapitulo 3, versikulo 8 sa inyong mga Biblia, minaingon diha, may mabasa. Ang kasulatan kakitang daan nga ang Diyos magamatarong sa mahintil pinagis pagtuo. Miwali nga daan sa may balita nga tukang agham nga nag-ingon. Pinagi kanimo mabulahan ang tanang kanasuran. So ang may balita nagsukad sa saad sa Diyos ngadto kang Abraham. Mahimo siyang panalangin sa tanang kabanayan sa yuta sa Genesis Kapitulo 12 and then versikulo 3 sa inyong Biblia. Mo kininsuwat. Kulang ganiro, no? Kulang natalok-taw niya. Kamon life tubli nini sa inyong bulang kasulatan. Kung ang mapulong akong gibasa din naaba, no? Ingon din o pagkapanalinginan ko ang mga magapanalangin kanimo, ug ang mga nagapanghimaraot kanimo pagapanghimarauton ko, ug diha kanimo pagapanalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. All families of the earth will be blessed tungod ni Abraham. Mo ni siya ang may balita nagsugod. Paunsang paagi nga mapanalinginan ang tanang kabanayan sa yuta. Ngunit kasi sa Genesis 17 sa inyong Biblia, daghang ko ninyo na balik-balik. Then versikulo 7, doon na siya kaliwat sa ulay niya nga magtukod ang maghimo ang Diyos o gulay katapusang tugon. Sumala sa tugon niya, gisaad niya kang Abraham. Ingon niya dre,
O pagatukuron ko ang akong pakigsaad sa taliwala kanako o kanimo, ug sa imong kaliwat sa ulahin nimo, ngadto sa ilang nga kaliwatan, sa usa ka pakigsaad nga dayon, aron ako mahimo nga Dios nimo ug sa imong kaliwatan sa ulahin nimo. Mo ni siya ang kuwan. Ang saad sa Dios ngadto kang Abraham. Nga mahimo siyang amahan sa daghang mga nasod o sa tanang kabanayan sa yuta, pinaagi sa kaliwat sa ulahi niya nga mao ang atong Ginoong Kristo. Sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 16, muna ni siya nga ang maong kaliwat mao ang atong Ginoong Kristo. So, akong pagkabasahon, yung din Galatians chapter 3 verse 16. Mao ni nasuwat. Karon kang Abraham gisulti ang mga saad ug sa iyang kaliwat wala siya mag-ingon, ug sa kaliwatan ingon nga daw daghan sila kun dili ingon nga usa, ug sa imong kaliwat nga mao si Kristo. Magtukod ang Ginoo ug tugon, walay katapusang tugon, everlasting covenant, no? Mao ni siya ang bagong pakigsaad. New Testament, dili na ni matapos, dili na ni mailisdan, dili na madungagan. Ni undayon na ni sa kay katapusang mga adlaw, manigsaad sa Ginoo nga maghimo siya bagong tugon uban sa balay sa Israel, uban sa balay sa Juda. Ug kini dili sama sa tugon nga gibuhat niya sa mga ginikanan sa diyang giagak sila sa pagpagula gikan sa yuta sa Ehipto nga maong tugon ilang gilapas. Ang bagong tugon nga pagkapatliwadan sa atong Ginoo sa Kristo. Apan sa wala pa mabot ang maong saad sa Dios, iya sang gipalangyaw ang kaliwat ni Abraham. Nga ang Israel, mga anak ni Jacob, kay si Jacob anak man ni Isaac. Duha may anak Isaac, si Esau ug si Jacob. And then kaliwat ni Jacob naadto sa Israel. Nga kaliwat ka pong Abraham kay anak apo man niya si Jacob. Kay suma sa nasulat sa daan sa kasulatan nga magadumluong sila sa yuta nga dili ila. Ug dito pagasakiton sila sulod sa 400 ka tuig. Akong basahon sa Genesis 15, versikulo 13-14 sa inyong Biblia. Kung lang yung pagbasa ng akong gikuan kay niniyaman ta sa Facebook, dali na ning akong pagbasa laktaw, no? Kamunlay gani basa ni, gihan tala mo asan dapitas bala ang kasulatan nga makita niyo ni maayong balita. Hindi magsukad, sinugdan pa. Ingon din ug giingon siya kang Abram, sa tinuod gayud hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumluong sa usa ka yuta nga dili ila, ug didto sila mag-alagad kanila sa ug sila pagasakiton sulod sa 4 kagatos ka tuig. Ug ang nasud usab nga ilang pag-aalagaran pagahukman ko, ug sa human niini mamahawa sila nga adunay daghang bahandi. Kay Diyos siya, way imposible niya matuman ang tanang isulti niya di sa balaang kasulatan. Masakiton tinuod ang iyang mga anak ni Israel dito sa yuta sa Ehipto tulod sa 400 ka tuig. O unya sa dihang mituaw na ang mga anak sa Israel ngadto kang Yoba nga Dios sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 9-10 muni nasulat din. Gipakuha niya ang iyang mga anak, ang kaliwat nga ang mga anak ni Israel, ang iyang giangkon nga iyang katawan. Kaniadtong panahon na pili siya
kaliwatan nga adtom gula ang manluluwas kamao atong Ginoo sa Kristo ang isaad niyang ka Abraham nga kaliwat nga sa ulahin niya maghimo na siya og bagong tugon amaong atong Ginoo sa Kristo. Okay, sa Exodo kapitulo 3 and then bersikulo 9 ug 10 mo kini. Ug karon tan-awa ang pagtuaw sa mga anak sa Israel nagaabot sa akong atubangan. Labot pa nakita ko ang pagpanlupig nga ginalupig kanila sa mga Ehiptohanon. Busa umari ka karon og pagasugoon ko ikaw ngadto kang paraon aron kuhaon mo ang akong katawhan ang mga anak sa Israel gikan sa Ehipto. Si Moses ang suon niya, si Moses mitubag sa Dios. Kinsa ba ko aron ako moadto kang paraon o magakuha gikan sa Ehipto sa mga anak sa Israel? Ana, gipakuha sa Dios ang mga anak sa Israel ni Moses sa yuta sa Ehipto. Ug unya milabay ang 400 ka tuig didto. Nihawa sila gikan sa yuta sa Ehipto ug ngadto sila sa bukid sa Sinai. Ug didto pag-abot sa 430 ka tuig natawo ang manunubos, motubos alang sa tanang mga tao. Natawo si Kristo. Imo nang mabasa sa mga taga-Galacia kapitulo 4 bersikulo 4 ug 5. Mo kini kasulat. Galatians chapter 4 and then verse 4 and 5, no? Verse 4 and 5. Ingon din apan sa pag-abot sa kahimpitan sa panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak nga natawo sa usa ka babae, natawo ilawom sa kasuguan, aron pagtubson sila nga anaa sa ilawom sa kasuguan, aron makadawat kita sa pagkasinagop nga mga anak. Ang mga Hudiyo yang gitubos gikan sa kasuguan, no? Samtang yatong panahon na ang mga Hintil wa may labot sa kasuguan. Walay Dios ang Hintil. Kung kaya ang yatong panahon sa giingon ko na nagpili ang Dios og kaliwat ni Abraham at tumugula ang gisaad niya nga kaliwat ni Abraham nga sa ulahin niya nga maghimo ngoy papatiliwad-on niya sa walay katapusang tugon nga mao ng New Testament, no? Tabuhat sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 17. Akong basahon. Yon din Busa nagaingon ako niini usa ka tugon nga gikauyunan ng daan sa Dios kang Kristo. Ang kasuguan nga gihatag sa miagi na ang 400 ug 3 ka tuig wala magbungkag aron ang saad mahimong walay pulos. Kay kung ang kabilin tungod sa kasuguan dili na tungod sa saad, apan kana gihatag sa Dios kang Abraham pinaagi sa saad. Busa unsa man ang kasuguan, kini gidugang tungod sa mga paglapas, hangtod nga mabot ang kaliwat nga kaniya gibuhat ang saad. Pag-abot sa 23 bersikulo 23 hangtod 25 tulin laklaw taon kamunay ganin ug basa. Apan sa wala pa maabot ang pagtuo, nalukban kita mga Hudiyo sa ilawom sa kasuguan nga nagtago ngadto sa pagtuo nga sa ulahi igapadayag. Anong ingon si Apostol Pablo kita? Kay siya usasab ka Hudiyo, kaliwat sa lineage ni Benjamin. Sa pagkaagi nga ang kasuguan nahimo nga atong magtutudlo sa pagdala ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga miabot na ang pagtuo, wala na kita mailawom sa magtutudlo. Sa magtutudlo ang kasuguan. Pag-abot sa pagtuo, wala na mailaw sa kasuguan ang mga Hudiyo. Kaya kanang kasuguan mo nagpagarbo sa Hudiyo nga sila adunay Dios, doon sila kasuguan.
doon na sila mga tugon, pakigsaad, no? Pakigsaad sa mga Hudyo. Ang pakigsaad nasa Eksodo magsugod. Pakigsaad sa mga anak sa Israel. Eksodo 19, gisaaran sila sa Diyos kung magtinarong sila. Espesyal sila nga tao sa tibuok kalibutan. Ingon din sa Exodo 19, versikulo 2, hangtang magsugod hangtod sa 5. Og sa nakalakaw sila gikan sa Repidim, og miabot sila sa kamingawan sa Sinai. Ming pamutang sila sa kamingawan, ug didto ang Israel ming pahluna sa atubangan sa bukid. Ug si Moses mitungas ngadto sa Dios, ug si Yuba nagtawag kaniya gikan sa bukid nga nagaingon sa ingon niini ikaw magapamulong sa mga panimalay ni Jacob ug sultihi ang mga anak sa Israel. Karon na nagpakakita kamo sa gibuhat ko sa mga Ehiptohanon ug giunsa ko pagdala kamo sa ibabaw sa mga pako sa mga agila ug gidala ko kamo nganhi kanako. Busa kong kamo magapatalinghog gyud sa akong tingog o magabantay kamo sa akong tugon. Nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinitaliwad-an sa tanang mga katawhan kay ang tibuok nga yuta ako man. Espesyal sila, ano? Pag-abot sa 5 mo na to. Tanang mga katawhan kay ang tibok yuta ako man. Kung magpatilinghog sila sa tugon, no? Muna na sulat inis 19. Pag-abot inis 20, dito na magsugod ang napulo kasugod. Ang mga nakasira at magsawon. Ang 10 commandments kung alang basta ng tawhan, dili. Ang napulo ka mga sugo. Ug ang Diyos misulti nining tanan nga mga pulong nga nagaingon. Ako mao si Yuba nga imong Diyos nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. No? Isa may gibawi ang mga anak sa Israel. Mani siya. Mani sugo. Nintanan mga pulong. Isulti ni Moses mga anak sa Israel. Ako mao si Yuba nga imong Diyos nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. So ano nga ulipon na nang gawas gikan sa yuta sa Ehipto, may butangag na pulo sugo. Ug gani wag ikaabot ang papan nga bato dito sila nadugmok sa tilan sa Sinai. Tungod kay ang unang sugo ilang gilapas, ang ilang mga aryos, mga bulawan, mga kwintas, mga singsing, ilang gipatunaw ni Aaron, ug himo nila Dios nga naporma og baka nga mauntay ilang paunahon nga mamalik sila ngadto sa Ehipto. Munang gibutangan sa Ginoo na kasuguan, kalagda, aron pagpadagsang sila kalapasan. Hangtod ang kaliwat kang kinsa gihimo ang saad. Hangtod maabot ang atong Ginoong Kristo. So pag-abot sa Galacia Kapitulo 4, mo na to, subso niya ang iyang mga katawhang Israel gikan sa kasuguan. Kita mga hintil itong panahon na watay labot. Nakaapilan ta sa diyang kamatayon sa itong Ginoo. Ako pasabot ninyo. Sa Ephesians, and then chapter 2, verse 11. Kadaghan ko na ni balik-balika. Pero akong balik-balik, aron ginyo masabtan kag-ayo ang kamatuuran nga niya sa balaang kasulatan. Ephesians chapter 2, verse 11. Ang mga hintil ug ang mga Hudiyo na tingob sa usa ka Dios sa diha sa kamatayon sa tong Ginoo. Tungod niini hinumdumi ninyo nga kaniadto kamo nga mga hintil sa unod. Ug ginganlan kamo nga mawalay circumcision ni adtong ginganlan nga circumcision diha sa unod nga gibuhat sa mga kamot. Nga niadtong panahona kamo nang himulag gikan kang Kristo. Nalayo kamo sa katilingban sa Israel ug mga dumuluong sa mga tugon sa saad. Nga kamo mga walay paglaom ug mga walay Dios dinis kalibutan. Pankaron kang Kristo Jesus nga kaniadto nang halayo, gipaduol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Kay siya mao ang atong pakigdait
nga naghimo sa usa sa duha nga maoy naguba sa bungbong nga nagapabulag, giguba ang bungbong nga nagpabulag mo ning kasuguan. 15. Pinagi siyang pagkahimong tao iyang gibungkag ang balaod nga maong kasuguan ug ang mga kalagdaan ang matulumanon kay gikan sa dura mahimo niya ang iyang kaugalingon ang usa ka bag-ong tao sa ingon niini nagabuhat siya sa pakigdait. Ug aron mapasig-uli ngadto sa Dios kanila nga duha diha sa usa ka lawas, usa ka iglesia, lawas manuwing iglesia na. Pinaagi sa cross sa napatay niya ang panagkaaway pinaagi niini. Ug sa nakaanhi siya nagwali siya sa pakigdait kaninyo nga aniya sa atoa sa layo. Sa layo mga hintil. Ug pakigdait kanila nga aniya sa duol, Hudyo, ilang duol. Kay pinaagi kaniya ang usa ug usa kanato may pultahan diha sa usa ka espiritu ngadto sa amahan. Busa dili na kamo mga dumuluong tang mga hintil ug mga umalagi kun dili mga tagilungsod kamo uban sa mga balaan ug sa panimalay sa Dios, sa mga tinukod kamo sa ibabaw sa patukuranan sa mga apostoles ug mga manalagna nga si Jesucristo gayud mao ang pangulo nga bato sa pamag-ang nga kaniya ang tagsa-tagsa nga tinukod gipahaom aron mabalay nga magtubo nga pagkausa sa usa ka templo nga balaan diha sa Ginoo nga kaniya usab kamo ginatukod sa tingog sa pagkausa sa puloy-anan sa Dios nga mao ang espiritu. The church mabalay mga tao hintil Hudiyo ya sa usalang kalawas iglesia. Nagtukod ang Ginoo sa lang ka iglesia. O daghang mangangkon sila tinukod po. Yan, lain-lain doktrina. Okay. So, sa Juan 10, versikulo 16, dunay dili sakop sa iglesia. Hangtod karong panahon. Muna atong Ginoo maingon, aduna ko'y mga karnero nga dili sakop nining turila. Pan pagamanduan ko sa pagatawgon ko sila, ug sila mo patalinghog kanako, ug usara ya ang panon kauban sa usa ka magbalantay. Nayusa lang ka panon. I have other sheep that are not of this sheepfold. I must bring them also, and they too will listen to my voice, and they become one flock with one shepherd. Diba? Ngunit sulat bilang sulatan. Busa, kay doon na malay usa ka pundok. Inoon, ay nga lugar, pero maurang pundok ka, kay Kristohanon. Wa mausab ang pagi sa Diyos sa kaluwasan, sa giingon ko na sa unahan. Hangtod karon dili mahitabo nga mausab kung unsaon ang pagkahimong Kristohanon. Kung dili mo duol ka sa iglesia sa Ginoo nga niya sa kalibutan mo na iyang gingharian. Hebreo kapitulo 3 sa inyong mga Biblia, basahalan yung pagsobre yan eh. Kuning saan kaninyo nga ningon rin. And then versikulo 21 lang ta dito ug hangtod sa 25. Pick up lang ta din eh. Ug sanglit may usa ka dakong saserdote ibabaw sa balay sa Dios. Sa tumbalay sa Dios man iyang iglesia. Iglesia sa buhi nga Dios. Mapatukuраnan ug haligis ka matuoran. Muna siya. Manuol kita uban sa matuod nga kasing-kasing nga may hingpit nga katinuan sa pagtuo sa nasabligan ang atong mga kasing-kasing gikan sa usa ka dautan nga kaisipan ug sa nadigo ang atong lawas sa tubig nga maputli. Magmalig-on kita sa pagsugid sa atong paglaom aron dili kini matarog kay matinumanon ang nagsaad ug
Magpinalandungay kita ang usa sa usa aron sa pag-aghap ngadto sa gugma ug sa mga maayong buhat. Nga dili magsalikway sa atong kaugalingong panagtigom sumala sa batasan sa uban, kundi magtinabagay ang usa sa usa ug labi na gayud kung ginatan-aw ninyo nga nagakaduol na ang adlaw. Nagakaduol na ang adlaw. Iglesia, balay sa Dios, gingharian nga may papangita niya sa tao. Yan. Kaon, inom, biste. Ay mo kabalaka na. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Manipasalig sa Ginoo. Ibaw yung amahan nga nagkinahanglan tanang nga butanga dining kalibutan samtang taning nagsulod taning material nga lawas. Dili ta pasagdan sa Ginoo kung naatas yung iglesia. Kaya din sa Juan Kapitulo 15 versikulo 7, kung kamo pabilin kanako ug ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayo kamo bisan unsa kung sa inyong gusto kini pagabuhaton alang kaninyo. Kaon lang inom o biste, di ka pasagdan sa Ginoo kay ang iyang mga karnero mosulod ug mugula makakaplag sila masibsib. Ginhilang kutob mayong buntag.